usa sa ato gyung gipangandoy nga makabot kani gyung kahiusa o kalinaw. Ligay mong tupad na malinaw ra mo sa inyo. Nako no. Kay daghan ra baron kaayo nga wa na gyud magmalinawon. Nya panahon sa kalisod sama ning panahon sa panagbangi, panahon sa gubat, panahon sa krisis sa kwarta, krisis sa moralidad, krisis sa hustisya, krisis aning tubig, krisis sa pagkaon. Ang resulta, magpinatyanay ang mga tao, mag-away ang mga tao tungod kay di gyud makakabot sa kalinaw. Unsa may gisuggest ni Kristo nga makapahimo natong malinawon, kung atong tan-awon ang atong unang pagbasa, ang pinakauna yung requirement mao ang pagpuyo sa kamatuoran. Matud pa ni San Pablo, ako usa ka Pariseo, priso ko karon tungod kay nituo man ko nga banhaon ang mga patay. Kamatuoran man na nga banhaon ang mga patay. Ang kadtong wa mo tuo ana, gubot dayon mo tong Sadusiyo ug Parisiyo away na. Pero si Pablo igo rang nagsangyaw sa kamatuoran. So di kita magkahiusa basta magpuyo ta sa bakak. Gilingay mong tupad na wa ka makapamakak rong si manaha. Wa ka mamakak karong si manaha. Okay kayo. Magkahiusa kita, pero mamakak na ganita bisag unsa pa nato himog mga butang nga kunuhay magkahiusa ta, pero gibase sa bakak mo resulta gid na. Nya asa man ang kamatuoran magsukad, anhi gina sa atong kasing-kasing. Dili nang kamatuoran nga naaras bakba or naara sa imong external nga buhat. Ang tinuod yung kamatuoran naas kasing-kasing. Kanabang mudawat kita, unsata, kinsata. Aron nga maka kamautang mo makigrelasyon sa atong isig katao, isip o binase sa kamatuoran. Pras nako, pare, makigrelasyon ko ninyo, isip pare, kung dawaton ginako nga pare ko. Pero ako ganing hunahunaon nga ulitaw sad ko, basig pipila ninyo akong panguyaban. Kung ako nang hunahunaon ba nga di ko pare, nya labi nagmakauyon-uyon ko, nya magkauyon mi, di makapanguyab sad ko. Mao na nay resulta nga magkagubot kay wa naman ko magpuyo sa kamatuoran sa akong pagkapari. Kamusang mga bana, puy igyod nga naamoy asawa. Dili kay kun malayo mo sa inyong asawa, muradayon mo ulitaw, na gani mo sikit-sikit, hikap sa dayon, layog sa dayon, kuot sa dayon. Ayaw, puy igyod nga, ikaw, bana ka, kamo sa mga asawa, pagpuyo sad mo isip asawa. Asawa ba? Kinsa may inyong paibugan sa inyong lawas? Ang laing tao o inyong bana? Ano mag-short mamugmugbo kayo, mag-spaghetti man sad mo maglakaw musdan nga makakita ang tanan. Dito na isulob sa inyong kwarto, kuyog sa inyong bana. Aron mao na ito mo nga na, ikaw magsikag display anang imong lawas diha, nya imong bana to as abroad. Nya ikaw magsigi kag short pagwapa kunuhay, pasiksi-siksi ka. Nya kanang nagtan-aw nimo, silas pare. Unsa may mahitabuan na? Magpunay nagdaig-daig nimo. Nya, wa jud kay mo testing na. Sus, mao na mga guba na, maggubot ng pamilya, magkabuwagay na kay muram sa kagdalaga, naman gani roy mga minyo, uban gani
minupos na gani. Mga ambisyon pag yun nga, mura silag dalaga tan-aon. Sige pag yung problema ng ilang mga bilbil, anak, kanang ilang mga barikos, mga problema, ay ayaw na, tiwasono na ka, puyi ang kamatuoran. Sige pag yung ka-problema ng mga kunot-kunot sa agta, nga palit yung kuha kung sa'y mga ihidid, anong kunohamis, ay sus, minyo na ka, ayaw na anak. Saan sa pamana ni mo? Magpakadalaga pa ka. Kulor-kulor anang buhok niya, manumpay pag yung pilok. Ay sus, nalisod na maganda kang kakita sa daan, niya imong pilok, imong pag yung isumpay, samot na kahanap na ng imong tanaonon. Ayaw na, puyi na ang kamatuoran. Di ba? Manyagwa sa kay kwarta, mangutang gid ay ka. Para imong ipakaon sa imong mga anak og nimo, ipa-eskwela. Ayaw. Nabutay ni ingon ako, pader, di na madakaron makapangutang kita kay ang sweldo pader kuwang gyud kayo. Nako di jud kumtuwa na. Di ko motuo nga kuwang ang sweldo. Sobra lang ang imong pangandoy. Sobra sa imong sweldo ang imong pangandoy. Ako pila may imong sweldo? Siya 500. Niya kuha ag deduction mo abot 400 ang adlaw. Nako niya. Unsa may palito nimo anak para sa imong mga anak? No. Siya pliti pas akong anak eskwelahan. 150 na daan. Pila na lang. Niya ako pang pliti, ako pang kaon. Bayranan pas kuryente. Nako, sige. Butang lang nato kana lang imong sang kaon ay lang ng kuryente. Pwede rin mo nagputlon. Paunda nga imong anak og eskwela. Di ba? Kanya kung mo eskwela siya, palakta lang, ayaw paplitihan. So yung lahi na kayo mga bata pa din, di na yun mulakaw, perting doon musakay yung motor, nako, tudloing nga mulakaw, puyin ka matuoran, inawa tay para pliti. Ako ganis una, lakaw ang ganito, tulong at unom ka kilometro kada adlaw para lang yun mo eskwela, niya karon sila kana lang yung 500 meters di nila malakaw. Ana, puy ibang kamo sa una, di ba? Kamong mga tiwasonon, pres nako. Kalagyo na tog lakaw sa una. Baw lang tag biyabas, manguha ra tanang biyabas diha sa kilid, nya moro to itong snacks. Di ba? Dako na kay nang grasya nato makapalit tag ice candy oy. Dahil tag ana-ana sa to baba. Pertita ang bugnawa panagsara ka kaog bugnaw kay 5 tabos ay skindi di man to siguro o natog palit pero kana ba antos ba ako sa una eskwela ko og wa nagay kwarta lakaw padong uli human wa na ikapalit og sudan bisa katong sitsaron nga ligngin or katong ikasin mao toy akong paliton og wa nagay ikapalit kiskis anang luya tunlobs asin kaon di way gasto idnaneg tubig wa na buhi karon gani maligya naman ganig slat wa gyud matay puy ilang ba ang kamatuoran kung pilay imong income maora sa nay gasto ayaw pang ambisyon mo palit pag cellphone mo utang pag TV manindag sari-sari store, maninda anang mga utanon, maninda anang mga kanang prutas diha anang daplisdan, unya mangutang anang naang 5-6. Niyabag naman tingali ka. Wa ka na mabliso imong otok, una-una ako no pilay imong ginansya, nya imo rang ihatag anang naang na nagmotor diha or kanang gasigigdaan ang listahan 5-6. Pila ra may imong ginansya? Ayaw pangutang. Kawa naman sa ipuhunan para ugma pa dir kay kaning akong gipalit karon mahurot man ni gastos amo mao lagi to tunlob lag luyag asin ana ibaligya nang imong refrigerator kanang imong TV kanang inyong unsa pa diha kanang motor baligya na kaskas na gasolina nya wa kay kapalit ana baligya paglakaw sakto dili Kristo gani, galakaw magani, hasta tubig, gilakaw maganing Kristo, hasta tubig. Di kakautang, basta magpuyo kas kamatuoran, ug naa diha ang kalinaw,
Kay kung mangutang ka, sige na lang kag napaganingon ako padir, di ni sa nga mangutang ko para ibayad sa kong laing utang nako na kana, lisod na kay nas tanan. Ayaw gyud, sulti lang gyud tinuod. Sultis tinuod ba? Ingna tong imong giutangan, ako ba huna-huna ako nga mangutang para ibayad nimo, okay ra? Ningon siya, sige, okay ra. Agi pangutang, ibayad niya. Nga ingna sa to siyang usa, kining akong huwamo nimo, ibayad ko nis akong utang dito niya. Okay ra nimo? O dugay-dugay ti ka mabayran? Mingon siya, okay ra. O ka na, okay. Kay pulos man sila nahibahos ka matuoran. Pero imong saad-saaran, sunod simana, bayran ti ka. Nya imo ditong ibayad spikas. Pag sunod simana, di ka kabayad niya. Mingon sa ka, sunod simana, bayran ti ka. Nangilad na kaana. Sultihi siya tinuod. Kamatuoran. Ikaduha, nga gibuhat nila si Kristo, ningon siya, nangandoy kong magkahiusa kining akong mga apostoles, kining akong mga disipulo karon og kanimo amahan. Pero nangandoy sad ko nga ang tanang tao makighiusa unta namo og kanimo. Kana bang ang atong pangandoy, mangandoy ta nga ang tanang tao magkahiusa, dili ta mo sugnod aning pagkabahin-bahin. Kanang paglinibakay, makapahiusan as tanang tao o makabungkag? Kusga. Ngalingi mong tupad, na wa ka kapanglibak. Ina ba? Na wa ka kapanglibak. Makabungkag man di ay, ayaw, libak ka. Kanang inyong pagbungol-bungol, kanang magsigig kinontrahay, kinusmuray snaong, makapahiusan as tanang tao? Dili, ang pagpasaylo ay ang pagdinawatay. Mauna siya ang pag-antos ngadto sa atong isig katao, maunay makapahiusa. Tinuod ang kahiusa, mga igsoon, mao gini mohatod natos tinuod nga kaluwasan. Di gid ta maluwas basta di ta magkahiusa. Sakto gyud kay na nga prinsipyo, pero usahay ang atong pangandoy sa panaghiusa dili Diosnon, yawanon. Kana bang magkahiusa lang mi, kay kami mo'y member sa fraternity. Nya kamo sa diha nga member sa laing fraternity, naghiusa sad mo. Nya di man ta parihag prinsipyo, mag-abot ganita, magpinatyanay ta. Di na siya maoy panaghiusa. Ang panaghiusang tinud-anay nga kitang tanan mahimong usa. Muna modelo gyud ning atong simbahan, ang One Holy Catholic Church. Kay ang Catholic Church nangandoy nga magkahiusa gitang tanan. Munang duna ganitay movement sa ecumenism. Ang ubang mga sikta atong imbitaron nga magmalandong lang tagon, mag-sharing tas atong practice of faith. Ana, di lang ta mag-away, di lang ta magpunay glalis, kay magsigit tag glalis, nga kamigoy sakto, kamoy sayop, perting lisura, di kita magdaog ana, hangtod matapos ang kalibutan. Oh, di gyud. Manang moingon ka, ako'y gwapa, ikaw ba tignaw? Di gyud mo magdaog ana. Gikano ingna kuno imong tupad, kinsa may gwapa na to. Inga pangutan na ba, nakisay gwapa na to. Ana, nya moingon gani siya, para nako ikaw mo'y gwapa. Nya moingon ka, para nako ikaw mo'y gwapa. Magkahiusa na mo diha. Pero moingon ka, kabati na imong naon ay ilong nimo ay. Piyang nga la ilong nimo. Isaw nya kanang mata nimo, lugdat ang mata nimo. Hiwi ngabil nimo gani, hiwi gikag ilong. Sige na lang tag pangitag sayop, siging pangitag sayop, hangtod na lang yun magpinatyanay. Kitang tanan mangita tag common ground aron ta magkahiusa, bisan pag unsay atong color, unsay atong nationality ug status kinabuhi, unsa may pinaka-common ground atong tanan. Number 1, tagaan ta mog number 1 nga common ground, mamatay ra gyud ta. Sige ingna imong tupad, pariharata mga matay. Sige ingna ba? Madato ka, mapubri, tanan, common ground, mamatay ragitang tanan. Ana, pipila lang niya sa common ground. Ikaduhang common ground nga mohigda ragyud ta nga dili na makabangon.
Mohigda ra gyud ta nga dili na makabangon. Mga tuog mangitang tanan. Di ba? Common man gyud na. Kinsa may nipabango nato, kinsa may nipamata nato ang Ginoo. Malimot ra gyud tang tanan. Mahimo ra gyud tang helpless. Imo tingaling higdaanan, kutson, ako, banigra, naiuban, saydukra, pero manghigda ra gyud tang tanan og malimot sa atong kaugalingon. Amo na nay gitawag og practice og patay-patay physically. Ana, nanginahanglan gitag pahuway. Dayon ikatulo, ing na pulos ra gyud ta mo ginhawa, pariha ra gyud ning hangin nga atong giginhawa. Ang akong hangin ug ang imong hangin parihara, lain-lain tingali tag ilong, lain-lain tag baba nga mo ginhawa, pero maora gid ng hangina. Di ba? Sige, ingnay mong tupad, nakaginhawa pa kag tarong. Nakaginhawa kag tarong. Oy, naiuban tagas kay ilong pero di nakaginhawa. Gibutangan nag-oxygen, mas maay pa ning piyangag ilong kay hasta lamok mahangga pa. Ngano man? Ang hangin usaray tag-iya ang Ginoo. Ikatulo, ing napulos kita mo inom og tubig. Igna, nya di ra bata mo itag-iyas tubig, pero kitang tanan nanginahanglan kitang tanan og tubig. Wa gi usa nato nga ako pa di naman ko magtubig, diesel naman ni akong itubil sa akong lawas. Di mahimo ning ako pa gasolina naman ni akong itubil. Ay, tubig, mangita gitag tubig, whole world mangita gyud tubig. Nya kanindot day ana nga usaray atong provider sa tubig. Ikalima, nga common lang ni ba nga akong nakit-an nanindot kay atong hunaw-hunaon, nanginahanglan tag yuta. Nanginahanglan tag yuta. Ina lingay mong tupad ina dako-dako inyong yuta. Nanginahanglan tag yuta. Mao na maghinatagay tag yuta, di ta maginilugay aning yuta kay dili kitay naghimos yuta nga atong gikinahanglan ang Ginoo. Nanginahanglan tag yuta. Ug katapusan na komo nato usaray atong adlaw. Ang siga sa adlaw nga atong gikinahanglan usaray tag-iya na. Ug usara sa na siya kabuok. Di na lang ta mag-ilog. Di na ta magpinatyanay. Pasabot ang Ginoo mismo mga igsoon naghatag og simbolo sa panaghiusa apan ang kasing-kasing nato kinahanglan maliwat sa kasing-kasing ni Kristo nga dili ra niya hiusahon kadtong mga pabor niya, iya sang gipangandoy nga bisag ang kontra niya iya pagyong hiusahon. Nabtay mo ingon ako, Pader, daghan mo lang yapon kay ni kontra nimo dinhi, sigihan mo lang yapon kag libak nako, ay okay ra na ay hangtod ta mga matay na ang ginang mo kontra nato, pero nindot kaayo tumano nato ang giingos Ginoo, love your enemies. Nya kanang imong enemy bisag unsay maayo imong buhaton, di-an gina mo appreciate, di-an gina siya mo daig nimo. Bisan pag magpakamatay ka para niya, sawayon gyapon ka. Tanawas Kristo nagpakamatay para sa mga Hudiyo, gisaway gyapon sa mga Hudiyo hangtod karon, pero di na maoy question. Ang question sa akong kasing-kasing, naa pa ba ko'y kaaway? Moingon ko ninyo, wa na. Ngano man, bisan pang kanang gasigig libak nako hangtod karon, kamao kong mutabang nila sa ilang panginahanglan, kamaosag kong muampo para sa ilang kaayuhan. Hiusa na, di ba? Mo na hiusa. Game manindog na ta.